kining panapos nga instruksyon ni Hesus sa iyang mga tinun-an, murag kuan kay siya kanang konkreto kayo ba? Kay iya nagyong dimensyon unsa may makapalipat nato dinhi sa kalibutan nga mahitabo hinuon, malipat ta, makalitan na hinuon ta sa kabubuton sa Ginoo nga kanang gitawag og katapusan sa kalibutan. Ang gusto gyud ni Kristo mga igsoon nga di ta makalitan inig katapos na sa kalibutan. Kana bang relax ra ta ba inig ka tapos na sa kalibutan, or inig katapos atong kinabuhi nga relax ra ta ba, di ta mura bitaw kanang nakuhas litag. Kakita mo ng ilaga nga makuhas litag, or kanang manok nga makuhas litag, or langgam, unsa may mahitabo? Sikupo-kupo, sige yung lugnog, tuyok-tuyok ko na sila, sige yung kisi-kisi ka na bang maratol og maayo ba? Kanaon tang inig-abot anang higayon na relax ra ka, makuha ka litag, pundo ra. Ana, ingon ra ka, kaniron, patay dyan ko ani, kay nakuha naman ko litag. Makuha kas COVID, relax ra. Ana, di gyud maratol ba? Masakit kag cancer, relax ra. Kani stage 2 pa ni ron, stage 3 na ni sunod semana. Ana, nya inana mo. Di mo makalitan. Hala si kuan, unsa? Atong pag-birthday nako, sige tag sadya dito sa clubhouse sa Woodlands. Pag misa sad nako, misa ko dito. Pag human ako misa, ni dool ko diri sa aning lamisa sa akong personnel kaya pa to magsugo dayon, nakita nako si Remy nga naghilak niya. Ako ngano man kang hilak man kain siya, ang bana sa akong maguwang namatay karon pa ko nahibaw niya. Relax kay siya, nitapos po siya dito sa kaning kuan kanini ang programa, o niuna lang siya nga rigamay, pag abot dire ani serve pa siya, relax kayo. Muli lang niya ko ugma pader nako, sige uli lang ugma, relax kayo siya nga serve. Pero patay na dito ang iyang bayaw nga suod sa kayo mura sa iyang igsuon. Indota na karon ba nagmisa ta nya tiksan ka or na imo ari nimo hunghungan ka imong bana namatay nya, relax sa kaysa bitaw namatay na di ay Lord, tapuson lang ni akong misa nya, relax kay ka ba, di jud ka maratog nga hala mo uba nya mo biya din ka ngadto imo jud ipakita nga magdagan gyud ka oy di ka malangit batasana. Relax lang. Pagkamatay sa kong papa, kay tulo ka adlaw man ko atong way pahuway, kuhaan pa kog dugo niya dito ko seminaryo ato, 2 months pa ko seminaryo niya. Akong papa wa naman gyud ka ng terminal naman, inako kamo na lay process ani sa pag gawas din sa ospital niya. Ako matug sa ko dito seminaryo kay tulo ka adlaw na kong way tug niya. Ako man gyud galihok atong mayo. Pag-abot ako seminaryo, higda ko dito sa infirmary, mura dyan kong patay, pertig yung perting tuga. Pagka mga alas 3 kaadlawon, gipukaw ko sa guard, Brad, nga naman, siya, tawag imong maguwang na as telepono, naog sa kong adtos silong. Nya galakaw may hagdanan siya, nana ko na imong papas inyo, nako, may di ay siya, niya, patay na. Ako, kanisang garda wasagi, respeto, gisultihan sa dayon ko, alas 3 kaadlawon, nako, oma-oba, tubag ko dito, ingon ako maguwang, wa nas papa, so, sige, kung sa may plano, siya, amo sa ring ilakaw ang kuan, kaning, napapili sa, nako, sige, kay muanha lang niya ako, unya, pagka buntag, ihilis ko, tambong ko sa misa, nya diha pa man may giasikaso dito sa opisina, kigihimom sa kwadtong accounting, trabang pa ko dito, nya nanghideng ko sa among rektor, nyor, muli ko ron nyor, nga naman, namatay akong papa nyor, nga naman ka magsulti, kanus namatay nako, mga alas 2 kadlawon, nga naman karon pa magkanisulti, nako, misa pamanta,
Ana, niya na pa, mahaw pa, apel ba kadiyot. Munas ginhawa gito na kong relax. Pero nindot sa doy. Pero nganong na-relax man ko, kay porti naman akong atiman ni Papa, niya kay baon naman ko nga padong na siya mo ending. O di relax na. Niya ka mo, wade mo mahibaw, nakaroon galingkod mo diha, padong na mo ending. Di ba? Karon ba ako gabarog ko dire. Padong na nis ending, wala ko kibaw kanos pero padong nis ending, doon na ni siya katapusan. Doon ay katapusan, bisan gani kaning atong misa, doon naman ni katapusan. Mao man bitaw na nga kon madugay na kay ko diri humili, magsigi na mugtan-aw srilo, nga inyo pag yung lingion tong orasan sluyo. Inyo jong ipakita na ko nga tapusan na pader kay doon ay katapusan, oy. Ana. Nindot nang mag-expect kag katapusan kay makaanda man ka. Muna ang pasabot ni Kristo mo siya, ayaw mo kaon og maayo, ayaw mo pagsigig hubog-hubog. Nya ayaw sad mo padaog sa mga kabalaka aning kinabuhian. So kining kaon og maayo nag-include na ni siya sa pag-acquire og mga butang. Kana bang padindot gyud balay, padaghan gyud kwarta para di gyud ko makabsas pagkaon. Mao man na siya kaon ba kaon. Mao man ginainyo aron ang akong anak dunay kanon, ang akong apo dunay kanon, ako ginindakoon akong yuta, ako ginindakoon akong negosyo kay para nis pagkaon. Kaon gyud. Gamayon jutayon ni nako akong anak kay unsa na lang unyay kanon. Kaon gyud. Nya kanang kaon di ay kanang atong ka-concern anang kaon. Maunay makapawagtang sa atong holiness. Mao bitaw nga ang atong kasagaran nga buhaton labi na karon musuod ng Advent season, Lenten season, naa dayon ng fasting and abstinence. Bihaan day ng kaon. Nga naman, mao lagi na ibabag, di ba si Kristo? 40 days and 40 nights wa ni kaon dito sa desierto. Unsa may tintal siya wa? Himuan ning bato nga pan. Kaon gyapon. So ang tentasyon sa sayawa, kaon sad. Unang pari dako na kay kugtiyan natintal kini kaon man. Tanawa ng mga babae nga magsigig kuyog sa uyab nya mangaon sila, di ba mudako ang tiyan. Kabantay man na. Kay siging kaon, uy, patay ka diya. Ug ang imong makaon katong makahilos imong tiyan, law. Ana ra gina sila madaot anak, mga unta, nanaw na sila. Labi na karong nanay mga motor. Asam ta mga on, dool papakits. Everything adto. Adto dayos luyos mga sakayang guba. Burot ang tiyan. Sige, magkaon. So, pasabot lang nako nga bantayan ta ng kaon. Kay gi-mention ra ban Jesus diri ay mo patuyang og kaon. Ya hubog-hubog, kanang hubog-hubog nag-include sa nasiyas bisyo. Kanang bisyo ba? Ang bisyo ra baros mga batanon kanang yung computer. Nya kita sad apil na ta mga tiguang hala cellphone gyud. Bisyo na biya na karon. Tanang bisyo sugal, kanang mga kahilayan, kanang siging video disco, suroy-suroy, mga bisyo ba? Ang kanang bisyo para na enjoyment sa imong kaugalingon, ayaw sa kumpiyansa ana kay mawa niya kaspasing. Di nakakahuna-huna nga naapay ending. Magsige na lang kag ingon nga, lingaw ta, arita. Ana. Mag-unwind ta. Oy, unwind ko ta, nahapit na kang ending. Makalita niya ka. Nya ang sunod nga makapawagtang sa atong focus sa ending kana gyong kabalaka. Kabalaka ba? Kamo mga mabalakon man kay mo no? Di mo mabalakon? Oy, daghang ay mga mabalakon. Hadlok ayo unsay mahitabo sa future. Bisag sigig simba mabalakon lang gyapon. Ako sad sigig misa mabalakon lang gyapon. Labi na gyud dili ko kapanghunaw og alcohol. Ala, di ko kapanghunaw di. Sa unod ani ron. Ana ba? Masinghagan dayong sa Kristan alcohol dong. Mao nang wa jud ko magbutag alcohol aron mga matay tang tanan.
Di bitaw ay mutang sa ko dito sa taas, mutang ko. Ang pasabot ba nga ayaw lang kabalaka. Nya nganong di man ta mabalaka? Kay didto ni adtong sunod nga kinabuhi matud pas unang pagbasa, ang kadtong maong syudad wa na didtoy kamatayon, pulos na kinabuhi. Nya naay daghang makaon didto, ang pagkaon nga baha didto. Nya ayaw na sad kabalaka na mga bayronon kana mga utang, kay didto wa na kay bayronon. Libre tanan. Oh, libre yun. Gingon bitaw tos unang pagbasa. Nya labaw tanan ang kuyaw kay didto, kay wa na kono didtoy makasulod nga tinonglo sa Dios. Mga tinonglo ba? Unsa man kinsa man mga tinonglo? Kanang mga tao nga ni kontra sa Dios, misupak sa kabubuton sa Dios, tinonglo gid ta. Nya wa kuno na didto. So ang tuwa didto kana ra gyud mga tao nga relax kay dinis kalibutan, kanang wa mawilis pagkaon, wa mawilis mga kahilayan o kalingawan, nya wa madaan ang mga kabalakas kinabuhi. Muna kon ingnon ani mo siya hasta no ang imong anak mamatay ugma, simbako kana impiernohono na. Kana simbako. Dok dayon ba? Kana mahitabo gino na kinidok-dok man ka ngano man ingon mas Kristo nga knock and it shall be open unto you. Nya ask and you shall receive. Simbako asa man ka simba inighaya iniglubong di simbako yung gana. Nya ask and it shall be given unto you. Nya knock and it shall be open unto you. Muna ay namog dok anang simbako kay madayo na noon na kabalaka manggod na. Ayaw mo kabalaka kung wa mo kabayad sa inyong utang. Total, birahon raman ang inyong balay. Okay, mao man na nakagarantiya inyong yuta, birahon raman na. Nigbiraan na, wa na mo'y balay. Wa na mo'y yuta. Pero wa na sad mo'y utang. Oh, di ba nindot? Nya kay wa naman kay kaon, hapit na kang matay. Nya kay hapit naman ka mamatay, padung na kang musod atong syudad, bag-ong syudad, nga wa na gyoy bayronon, nya wa nay kamatayon, wa nay sakit. Di ba? Exciting, di ba no? Di mo ma-excited ana? Uy, kanindot anang syudara. Ako ganahan magadi ko moadtog Amerika, expired lang akong visa, wa pa ma-renew. Pero ganahan ko moadto sa Amerika kay nindot kay didto ang syudad nila. Di ba? Pero mas nindot pag dito kay Amerika mahal man kayo palitonon, dollar man sad. Nyagwa kay trabaho, patay man ka dito. Homeless man ka. Pero dito sa langit, oy wa na gyud problema, porting nindotas kinabuhi. No na bantay mo aning inyong kinaiya kay basin unya og makalitan mo sa ending. Karon honghongin na imong tupad. Andam nakas ending. Ing na ka lang. Andam nakas ending. Ikaw lang uroy dahi end oy. Ano na sila. Ikaw lang ending ha. Gusto na ka mo end. Tuom sa katong pader oy. Sigyaw-yaw na si panunglo. Oh, mala mo dag matunglo mo nako. Basta ako apil bang puguan ang ending nga na god. Ending lang ta. May nang muenta nga relax kaysa muenta nga murag ilaga nga nakuha sa litag. Sige, manindog na ta.